Subling, gibarugan karon ni Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte pinaagi sa usa ka opisyal nga pamahayag nga walay ginatagong anomaliya ang Davao City. Kinihuman nga bibisita kagahapon adlaw November 5, 2025. Adlaw nga Miyerkules sa ICI Special Advisor Rodolfo Azurin Jr., DPWH Yusek Arthur Bisnar ug Baguio City Mayor Benji Magalong aron nga susihon ang mga proyekto sa syudad. Midepensa si Congressman Pulong nga na-implement miagi sa inspeksyon o validation sa DPWH ingon man Commission on Audit Kunkoa ang tanang flood control project sa Davao ug Matina River. Ipunto pa niya nga dili ghost ang mga proyekto sa syudad sanglit magamit na kini sa mga katawhan o dili sama sa uban nga nagagaotingkay lamang kung kinahanglan og atensyon. Ibalikan pa niya ang mga gipangbutyag usab ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio o giila kini isip desperadong lakang aron nga mapasanginlan ang Davao City. Wala sab nakalusot sila Presidente Bongbong Marcos Jr. kon PBBM sanglit gipanawagan ni Congressman Pulong nga inay sa Davao mag-focus paimbisigahan sab ang anak ni ining si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos ug igagaw ni ining si kanhi House Speaker nga si Congressman Martin Romualdez.